Usa patay, usa samdan human gipaarakan ang usa ka pick-up sa wala pa mailhing suspetsado sa Davao City. Ani ang report ni Jandy Esteban. Mao kini ang igo sa bala sa usa ka itom nga pick-up gikan sa mga armadong riding and tandem suspects nga nahitabo sa Bahada, Davao City bandang alas 4 Lunes sa hapon. Nabulabog ang mga tao sa palibot human makadungog og sunod-sunod nga buto sa pusil. Itaparan lagi daw ang imo nila. Kamotor daw. Ang glass door sa duol sa area nabuak human maigo og bala, mayo na lang walay naangin. Pagbuto niya kay dito na naman na-notice nga nabuak na dayang door. Patay ang driver sa pick-up nga si Wilhelm Cobelo, 40 anyos, nga taga Tagum City. Samtang nadala sa ospital ang samdang babae nga naglingkod sa front passenger seat nga giilang si Lynn Rose Sarahina, 33 anyos, kinsa giingong uyab ni Cobelo. Sa investigasyon sa DCPO, dunay daang kaso si Cobelo sa Davao City Police Office sa nakalabayng tuig. Na siya pending case nga illegal possession of firearms, usurpation ng authority man siguro rin pasabutan ni and obstruction of justice sa yung mga tulo only napasaka sa iya katuning na ay operation ang special operation group sa DCPO na involved po din siya sa investment scam dito sa Pagalian ug sa Tagum. So pero kana siya subject for investigation gihapon na sa DCPO. Na-recover sa sakyanan ni Cobelo ang NBI badge apan gilimod sa ahensya nga sakop nila ang biktima. As far as I am concerned, I don't know him. In fact, I reported them related to the JDG because they are using the NBI. So the own personal one, use. Padayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa krimen. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.